O karon mga kasturya na nagita sa isa sa pinakadako nga kahoy dinhi. Mga tanata ni sir kung unsa pud ang istorya ani. Sir, Kini ang kahoy mao ni ang nasuruyan gyud sa mga evaluator sa kadtong contest bitaw sa syudad kinsa kadtong naay mga centennial tree kanang more than 100 years na nga mga kahoy. Wala na ko daw makini mao ni mo champion sa Malaybalay City. Kay kini nga kahoy pagtuo ko pamilyar sa baliti. Pero matod pa sa mga professor sa CMU sa forestry, dili kini baliti. Kay hantod gani karon ambot lang og nakuha na ba nila na evaluate na ba nila unsang klase nga kahoy kay wala gani sila kaila. Usa mao kini ang nidaog sa syudad sa centennial tree nga original gyud kaayo nga kahoy. Dili para sa baliti nga ang gamot niya mga redire mao dako kay tan-awon. Kini solid man ni kaayo nga kahoy. more than 100 years. More than 100 years. Sus nato pa kung siya ang nidaog, siya ang pinakatigulang nga kahoy dinhi sa Posible, Malaybalay. posible. Unsa ka nakadako sir ba? Kini akong gisukod ni sir nganha sa pisi nga sa bakala nga iya nga kuan 5 meters palibot. Ni ito gisukod na ko ni nga kahoy naay gabi mga dungog na mo ang tingog sa agila kay usa ni siya sa lantawanan sa mga agila nga makita sa palibot ug doon na basab ilang mataon. Sa ato pa isa ni sa pinakataas nga kahoy. Oo dinhi sa mao nga palibot.